Good morning. Muna na pod mi sa among asyenda tabok-tabok. Muna yung sakyanan roro. Ano ni? Pero lingaw kayo oy. Dera ka mong driver. Nagamon driver. Ano ni? Roro. Roro balsa. Kawayan. Automatic na ni. Asara mo? Ari mi sa among asyenda tabok-tabok. Nakasakay Diyos. Nakasakay ang taos ate sa style katarman ani nga sampan. Nindot kayo oy. Lingaw. Ready mo nig asinda. Tabok-tabok. Among asyenda tabok-tabok. Ang driver oh, paspasa mo. Mubira. Pila maghay pakyaw. Makabayad baka kuan nga perti rawan ning mahala kay limang ganing Doag kayong kuan oh. solo ba ni pakyawan ba pakyawan.